pag-apod-apod sa unconditional cash transfer sa dakbayan sa Lapu-lapu, gidagsa sa daghang mga tao. Social distancing wala na mapatuman. Siluan mayroon din na sa report. Gidagsa sa daghang mga tao ang usa ka government bank sa branch ni ini sa Lapu-lapu City ni adtong Sabado. Naabtan sa RTV Balitang Bisdak ang taas kaayong linya sa mga tao sa atubangang bahin sa bangko bisan kun pasado alas 3 na sa hapon. Kay lagi dili gustong magawa sa linya, nagdikit na ug naginagbayay na ang uban ug daw nahikalimtan ang risgo sa posibleng takod sa COVID-19. Bisan sa kainit sa panahon, mikugi ug linya ang 68 anyos nga si Anyana Pinote aron makuha ang iyang 3,600 pesos na dawatunon isip UCT beneficiary. Ako na lang hintalay diri. May paman sa kog lawas. Makagibati. Agti ko mangko. Nilhig mga nipoblasyon. May reklamo ang mga beneficiaries nga naglinya nga way klarong sistema ang paghatag sa mga priority numbers. Naglinya na ko niya. Gipaadto mi dito sa sport complex. Linya na sad mi dito. Nga pag-abot na mo dire, linya pwedeng taasa, wala mag-isibog po. Kanina rami alas 8 dire. Gawa sa taas nga linya sa gawa sa bangko, daghan usab ang mga tao nga midagsa sa gym aron pagkuha sa ilang priority number apan daghan ang wa nakapugong sa ilang kalagot. Dili nagkagubot ni sa amo akong pag-release sa among UCT kay nagkagubot dyan ni kay tungod dili maayo ang pagkakuha ng instruction, wala klaro nga pagka-assist. Nya karon ang naa nagatang dire mao na ni wala pa makahatag antud karon wa jumi paniud to. Gipasabot ni Annabeth Quizon, pango sa CSWD Lapu-Lapu, nga ang DSWD Region 7 o ang bangko ang may kasayuran sa gidaghanon sa mga beneficiaries nga mo-claim sa tag 3,600 pesos ni Anang Adlawa. Ang CSWD Lapu-Lapu o ang kapulisan, igo lang nga may facilitate. Ilaharaman, wa man tay labot sa local, sa ilang coordination sa bangko o sa... So, we really did not know nga inato kadako ang volume. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak. Pagkuha ang habig sa bangko, apan wa kami tuguting makasulod. Gisuwayan usab namo og text og tawag ang information officer sa DSWD Region 7, apan hangtod sa pagakutlo ning balita, wala pa kini mitubag sa among mga text og tawag. Nasayran nga ang UCT sa 2018 og 2019 ang girelease ni adtong Sabado. Ang letter pud nga na-receive nato sa local is supposedly ang payout was unya pa inika 8 September 8 to 10. So nausab siguro ang ilang schedule. Uban ni Renanti Quiñones o Godfrey Rillian, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.